Grabe kusugas hangin, oh. Ang tabang, no? Ani, way na atop. Good spot na. Way na atop. Ayun na. Are, lupad na ang one. Ang GSAT. Ayun na. Ayun. Mapil pa ni kamong gaya. Ari, balik na. Sige. Allah, ang ba ang balay. Ba naman ko. Kita koleksyon mo na ba?